karon mayong buntag sa tanan karon matumi o kilapagan tungod sa pahina kay adunay sa katawo nga manghatagon kayo buutan kay nga tao. So nakita niya ang simbahan nga wala CR, so naghatag siya og budget. Tuwa na ang mga materyales ito karon ipalit na si Brother Oscar. Oh, salamat kayo sa imong kabuutan, bro. So CR na gid sila dito, so matumi karon para sa pahina. So mao ni nagpanday sa CR nga dala pahina. Mao ni si Brother Boy Naba. Mangita kog tindahan no kay ato silang palitan og snack. Let me snack. Sabi lang pan putos. 20. Ang sudan, may lechon, may bulad, may tinakpan, may pan. So mo na nga CR ang gihatag ni Brother Oscar. So finishing na like kulang.